sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang galampanan, kay ikaw ang tinubdaning tanan. Halang kanimo ang himaya, halang kanimo ang pagdahil, gikan kanimo ang puso, para kanimo ang dugo. O Diyos, ikaw ang tinubdaning tanan, matagad lang sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang galampanan, kay ikaw ang tinubdaning tanan. O Diyos, ikaw ang tinubdaning tanan, matagad lang sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang galampanan, kay ikaw ang tinubdaning tanan, kay ikaw ang tinubdaning tanan, kay ikaw ang tinubdaning tanan. Kinsa man sa ato adiri ang naapa ang ato mga lulo, ato mga lula, kuyog panato. O di ba ka kinsa pud sa ato adiri nga gimingaw na sa ilahang lulo, sa ilahang lula, tungod kay naana sila sa kamot sa atong Ginoo. Kung ato makita, kinsa pud karon diri nga naminaw og nagtan-aw karon ang mga lulo na or mga lula na. Ang kaniya nga mensahe nga atong paghisgutan karon, do gikan siya sa pulong sa Ginoo, pasidungog para sa Ginoo, para ngadto sa ato ang mga lulo, sa ato mga lula, sa paghandom pod sa ilang mga pagkugi, sa ilang pag-atiman, sa ilang nga paghigugma, sa ilang nga pagsakripisyo, pagpaningkamot, hilabi na sa paghigugma sa ato ang mga ginikanan, sa atong papa, sa atong mama, o di ba ka ngadto sa mga apo. Siguro subo man pamalandungon tungod kay naapod mga ginikanan, naapoy mga lulo, mga lula nga di pod kaayo maayo ang tratar ngadto sa ilahang mga anak, ngadto sa ilahang mga apo. Wala ta nasayod kung unsa man ang mga rason, pero makita nato nga naapoy ingon ana nga mga lulo o mga lula. Pero atong tanawon karon ang mensahe sa Ginoo. Do maato man makita unsay kalahian sa ilaha, pero atong tanawon karon ang mensahe sa Ginoo hilabi na ngadto sa ato ang mga minahal nga mga di man siguro ko moingog katigulangan, pero ngadto sa ato ang mga hinigugma, mga minahal nga mga dugay na nagpuyo sa kalibutan. Kana siguro mas okay, no? Kaya mas dugay man sila kumpara nato. Siguro siya kani nga mensahe para sa ilaha o unsa man ang mensahe sa Ginoo para sa ilaha nga diin ato ilang bigit pod kita, hilabi na sa mga hamtong, hilabi na sa mga ginikanan, hilabi na sa mga nangulo, hilabi na sa mga kabataan o mga apo, nga din anaa pa ang ilang mga lula, mga lulo, o di ba kaigo lang ta sa paghandom kung unsa ang ilang nga impluwensya or mga kaingon tag nadala nato gikan nila unsa kaha o unsa man ang pulong sa Ginoo para ato mapasidunggan ang Ginoo sa kinabuhi sa ato mga lulo, sa ato mga lula ug sila pod mismo unsa pa ilahang mabuhat para sa
para sa paghimaya sa Ginoo bisan unsa man ang ilang pangidaron karon, like pwede pa ta makaserbisyo sa Ginoo. Ang atong mensahe karon makita diri sa Salmo 58 o atong hisgutan ang Ginoo ug ang henerasyon. Ang atong mensahe ato ani siyang bahin lang sa tulo ka bahin. Una, bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 6, then muluksot ta sa bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 11, and then ang kinalasan ang pinakasentro mao ang bersikulo 7. Apan sa dili sa tamuadto sa unahan sa pagbasa sa mensahe sa Dios, atong tuguta atong kaugalingon nga mamalandong sa ta and then maminaw ta, mag-istorya ta sa Ginoo, mga itaog tabang saya haon sa ang mensahe nga iyang ipaabot diri sa matag usa sa ato ang kinabuhi, kasing-kasing, mga lamdag para sa ato nga maglakaw kita bisan niini nga danlog nga kalibutan, pero bisan unsa man ang edad nato, pero pwede gihapon na makaserbisyo ta sa Ginoo. Magampo kita. Labing gamhanan og bala namong Dios nanintak naa. Salamat sa kahigayunan nga makatuo na pud kami sa imong mensahe. Salamat o Dios nga diin imong gitugutan ang matag usa nga diin makaserbisyo sa imuha. Ang kinabuhi nga among gikoptan karon, sanglit buhi pa kami. Ikaw o Dios na apay plano sa matag usa sa among kinabuhi. Tuguti o Ginoo nga diin ikaw magsusi sa matag usa kasing-kasing, nga diin ang among kasing-kasing among kinabuhi magamit kani namo sa paghimaya sa imuha. Hilabi na o Dios sa paghandom namo sa amo ang mga lulo, sa amo mga lula, grandpa, grandma, sa paghandom namo kanila, nga din ikaw matinud-anon sa ilang kinabuhi. Tuguti po o Dios nga ikaw padayon magahikap sa ilang kasing-kasing, nga din ilang makuha ang mensahe pod kung unsa ang imong ipaabot sa ilaha ni kaming mga hamtong, mga batan-on, ngadto sa mga apo nga naminaw nakakita karon, makadungog sa imong mensahe ug makakuha pod og aplikasyon nga diin among ma-aplikar sa tagsa-tagsa namo kinabuhi. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, kanimo lamang dungog ug himaya sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Balikon ko ang ato ang mensahe, maghisgot ta mahitungod sa Ginoo ug ang henerasyon. Unsa may koneksyon sa ato ang mga lulo, sa ato ang mga lula, sa mga henerasyon. Kung atong basahon ang mensahe sa Ginoo, unsa kahiyahang sulti, unsa kahiyahang punto mahitungod sa Dios o sa henerasyon. Sa Salmo 78, nagingon ang mensahe sa Dios, pamati o katawhan ko, sa akong pagtulunan, patalinghugoy ang isulti ko kaninyo, sultihan ko kamog sambingay o suginlag mga pagtulunan sa kakaraanan, mga butang nga atong nadungog ug nasayran, nga gisugilon kanato sa ato mga katigulangan. Dili nato kini ililong sa ato mga anak, kundi atong isugilon sa sunod nga kaliwatan, ang gahom sa Ginoo ug ang mga katingalahan niyang buhat. Gihatagan niyag mga balaod ang katawhan sa Israel o gihatagan niyag kasuguan ang mga kaliwat ni Jacob. Gisugo niya ang atong mga katigulangan sa pagtudlo niini ngadto sa ilang mga anak. Sa unang bahin kinalasan nga bersikulo 6, aron makakat-on niini ang sunod nga kaliwatan or henerasyon ug tudloan usab nila ang ilang mga anak. So ato makita niini, unang bahin sa atong pagtuon, ato nakita ang relasyon gikan sa Dios ngadto sa mga katigulangan. And then ngani sa mga katigulangan ngadto sa sunod nga henerasyon, ngadto sa sunod nga mga
sa ilang anak, ngadto sa ilang apo, ngadto sa apo sa tuhod, hantod sa apo sa kiting, o apo sa tikod-tikod, unsa na siya nga klaseng apo. Pero ato makita diri nga diin na ang connection, na ang relasyon nga diin mahimong nindot ang dagan sa maong henerasyon, sa maong relasyon. Kung padayon nga diin sa maong henerasyon, ilang giila kung kinsa ang Dios nga tinuod nga gisimba sa ilahang mga katigulangan. So ato makita diri kung maghisgot nga itag relihiyon sa ato mga lula, sa ato mga lulo, hilabi na sa kaning mga katigulangan nato, murag kita mismo nga mga bata pa or bisan sa mga hamtong o bisan sa mga anak, moingon kay tag sakto sila tungod kay nag-una man sila. Pero una sa tanan nato asa na siyang timbang-timbangon, no? Tungod kay kung ato makita ang kaning Pilipinas, ang Pilipinas ang unang reliyon jud nga pinaka daghan, pinaka ganap jud sa Pilipinas, mao ang kaning mga animisto or mga animist or kaning mga pagsimba og kaning mga katingalahang mga butang, like naay kahoy nga nagsiga diha tungod kay gidugkatan na ito. So nagsiga na siya, imposible na siya o katingalahan, so simbahon na nila. Naibato diha tapos nitobo tungod kay gihampak dito sa balod ang balas. So na wagtang ang mga balas, ang bato kay nakita, so ila tong gisimba kay natingala sila. So nailanggam nga kaning di ba kaha parot or kaning ubang mga langgam nga manundog sa isulti sa tao, tapos nisulti ang langgam, so katingalahan, so ilahang gisimba. O di ba kaha na iporma nga murag bungtod, di ko kalimot niini nga murag common kay ni siya ngadto sa mga bata, kaning bungtod nga murag puyanan daw sa diwindi. So ang kana po ilahang simbahon tungod kay katingalahan nga patag ra maning dapita, tapos nga murag naanay bukid o naanay burol o naanay puntod. So ato makita diri mao na siya ang unang nga relihiyon or unang pagtulunan or pagtuo sa ato mga katigulangan nga naagid sa Pilipinas. So mao na siya. And then kung ato makita, dagan sa mga tao nagsimba, nagtuo sa ilahi, labi na sa mga tao karon sa tribo, nagtuo gyapon sila sa ingon ani nga mga katingalahang mga butang ug ilahang nga gisimba. Tungod kay tan-aw nila milagroso, naigahom, ilang tawag ana kay kaning murag deity or Dios. So ato makita nini nga diin some parts or sa bisang asa nga parte sa Pilipinas gihapon, naagyapoy mga pipila ka mga tao nga naa sa mga suok-suok hilabi na ngadto sa pinakabukid nga pipila gihapon sa ilaha, nagsimba gihapon niini nga klase nga tradisyon or pagtuo nga nagkinahanglan sila nga makita nila kung kinsa ang tinuod nga Dios. And then mao nang gusto nako ipasabot sa inyo ha, nga di na mensahe sa Ginoo wa nagpasabot nga kinsay nauna, sila pud ang sakto. Ang sakto mao ni siya ang pagtulunan nga atong nadawat gikan sa Ginoo, sa Dios nga buhi, sa Dios nga nagbuhat sa kalibutan, sa Dios nga tag-iya sa tanan, sa Dios nga tag-iya sa atong kinabuhi, ang Dios nga gamhanan, ang Dios nga balaan, ang Dios nga mahigugmaon, maluluyon, siya ang Dios nga nagbuhat sa tanang butang, gikan sa iyaha ang kinabuhi, gikan sa iyaha ang panalangin, gikan sa iyaha ang tanan, like siya ang Dios, kung gikan sa iyaha, mao na siya matuod. So wata nagisgot mahitungod kinsay una mao sakto, kinsay ikaduha mao sakto. Ang sakto diri kung kinsa ang nagsimba sa tinuod nga Dios. So laktod nga pagasulti, daghan nga pagtulunan sa ato ang nasod karon, bisan gani diri sa Sibulang o sa bisang asang dapita sa inyohang lugar, daghan ang pagtulunan nga din tan-aw nila sila maoy sakto tungod kay sila maoy nag-una. Pero atong tan-awon niini, ang sakto mauunsa ang mensahe nga gitudlo gikan sa pulong sa Ginoo. So kung ato makita diring dapita kung atong tan-awon nga walay sayop, kung moingon tag ganahan ko mo simba og kani mga katingalahan nga mga
panghitabo or mga butang, wala na siya sayop, okay? Wala na siya sayop. Tungod kay ang Dios pwede siya magbuhat og mga katingalahang mga butang nga diin makita nato ang katingalahang mga sitwasyon o mga panghitabo ug atong ilhon og simbahon ng Dios. Again, wala siya sayop ang atong tan-awon diri kung kinsa ang gisimba nga Dios. And then ato makita niini diri sa ato nga mensahe nga din gikan sa katigulangan, ang mensahe nga dapat ipasa ngadto sa sunod nga henerasyon kung unsa ang mensahe sa Dios. So ato nakita niini nga diin ang Dios nga ilang gialagaran, ang Dios nga ilang gisimba, dili Dios nga bisang unsa, dili Dios nga nasa mayuntag Dios sa basak lang, o Dios nga sa kakahuyan, o Dios sa dagat. Siya ang Dios nga tag-iya sa tanan, siya ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan, mao ni siya ang Dios sa gisimba niining mga tawhana sa Israel. Kani siya nga mensahe sa kapitulo kaning sa Salmo 78. Kani siya nga mensahe, actually kani nga mensahe naghisgot ni siya mahitungod sa Israel nga masinupakon kaayo sa Ginoo, tapos ang Dios padayon nahigugma sa ilaha, ang Dios padayon naluoy sa ilaha, tapos ang Dios gihapon nagpanalangin sa ilaha, ang Dios gihapon gikupta ni ang iyang saad ngadto ni ining mga tawhana. So ato makita nining dapita nga kaning bisan unsa ang gibuhat niini mga tawhana, ang Dios nagpakita siya nga may gugmaon siya nga Dios, maluluyon siya nga Dios, ug siya ang Dios nga tag-iya sa tanan. At the same time, siya ang Dios nga kanibang giandam niya ang mga agianan, giandam niya ang mga pamaagi para ang tao makaila kung kinsa siya. O kung ato nakita nini, kani nga henerasyon, aning panahona, sila nakaila, sila nakadungog, bisa nakakita sila mga milagro sa ang gikan sa bersikulo 12 hantod sa paubos. Ato makita diri ang mga daghan kay nga mga milagro nga nakita niining mga katigulangan nila, nga diin apil to ang katong gitunga niya ang dagat, apil to ang katong nagbuhat siya, naghatag siya og mana samtang naa sila sa disyerto. Like nakita daghan kay mga milagro nga nakita niini mga katigulanga. Kaning ilaha mga katigulangan nga diin mao na siya sunod nga atong ginahisgutan nga diin gikan sa bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 11, wa nila napasa ngadto sa sunod nga henerasyon. Kung ato makita diri sa bersikulo 8, dili sila angay manig-ingon sa ilang katigulangan nga mga masupilon og sukihan, mga tawo nga dili lig-on og pagsalig sa Dios, og wala magmatinumanon sa Dios. Sa adlaw sa panagsangka, nanibog o ning atras ang mga taga-Ephraim nga sangkap sa mga pana. Wala nila tuman ang ilang kasabutan uban sa Dios, nagdumili sila pagtuman sa iyang balaod. Kinalasan nga bersikulo, nalimot sila sa nahimo niya pinaagi sa mga milagro nga iyang gipakita kanila. Unang milagro, ato lang basahon bersikulo 12, ang dinapo yung mga pipila ka mga milagro sa uban nga mga bersikulo, pero ato lang basahon ang bersikulo 12. Unang milagro nga ato nakita sa kadaghang milagro nga nabuhat sa Dios, atubangan nila, atubangan sa ilang katigulangan, nagbuhat siyag mga milagro didto sa kapatagan sa Soan, sa yuta sa Ehipto. Bersikulo 13, gibahin niya ang dagat o gipalatas sila niini, o gipabarog niya nga daw paril ang katubigan. So ato nakita diri mao ni siya ang mga milagro nga nasinati, na experience sa ilang mga katigulangan, nga diin wala na sulti, wala na pasa sa mga katigulangan ngadto sa sunod nga henerasyon. Kung ato nakita diri naay unang atong tan-awon diri, mao ni siya una ang responsibilidad nato sa mga tawo nga nakaila sa Ginoo. Mao ni siya sa panahon nga atong ampingan ang atong relasyon sa Ginoo, mao po ni siyang panahon nga atong tan-awon ang atong responsibilidad unsa ano to pag-amping sa atong relasyon sa Ginoo. Atong ampingan ang atong relasyon sa Ginoo pinaagi sa pagtuman sa kasuguan sa Dios. Og una nga mga kasuguan sa Dios mao ang pagsulti sa Dios, pagsulti mahitungod sa Dios ngadto sa ilahang mga anak,
ngadto sa ilang mga kaliwat, ngadto sa ilang mga apo, ngadto sa ilang sa sunod nga henerasyon. So ato makita niini nga diin ato makita ang responsibilidad. Responsibilidad una sa pagpasa kung unsa ang atong nakatunan. So sa mga katigulangan, hilabi na sa ato mga grandma, mga grandpa karon, sa ato mga lulo, mga lula, mga ginikanan, responsibilidad natong tanan. I mean, di man day ko ginikanan, di pod ko lolo, di pod ko lola. Responsibilidad ninyong tanan, mga ginikanan, o mga lulo, mga lula, ang pagmatuto, pagpasa, pagsulti, pagmatuto sa mga bata, sa inyong mga anak, kung kinsa ang Dios. So ato makita diri, ato siyang i-simplified, na ay tulubagon ang ginikanan kung unsay dangatan sa iyang anak. Kung ato na siyang tanawon, na ay tulubagon ang ginikanan at tubangan sa Dios kung unsay dangatan, unsay kinabuhi sa iyang anak. So makita na to nga diin, na ay mga bata, na ay mga sunod nga henerasyon, na ay mga kabataan nga ang ilahang ginikanan grabe ka kaning devoted sa Ginoo, tapos ang mga anak grabe pud ka salbahis, nga grabe pud ka devoted sa demonyo, no, murag opposite kayo, no. Pero ato makita nini nga diin atong tan-awon nga diin samot na ay responsibilidad ang ginikanan sa pagmatuto sa mga bata. Mao nang kanunay ginasulti hilabi na sa proverbio nga imatuto ang mga bata sanglit bata pa sila tungod kay masayra nila unsa ang mensahe. So as early as kanang kabalo na sila mobasa, tudloy sila unsaon pagbasa sa Biblia. As early as kabalo na sila mo memorize, tudloy sila unsaon pag-memorize og mga Bible verses. Like kung kabalo na sila mosulti, tudloy sila unsaon pag-ampo. Like as early as nana sila buot, like pila man na kung nana sila buot 9 months pa lang, so tudloy na sila. Pero kung maabot na siya 5 years or 3 years, 5 years or 6 or 7, kani mga idara, mao ni siya nga ibahid gid sila kung kinsa jud ang Ginoo nga diin magdako sila nga nakaila kung kinsa ang Dios sa ilang kinabuhi. Ang panduha, mao ni siya nga diin mo impluwensya ta sa ilang kinabuhi. Kay basin laing tao ang mo impluwensya sa ilang kinabuhi. So una, mutudlo kita, panduha mag-impluwensya kita sa ilaha. Pinaagi sa unsa man. So sa atong ginabuhat, hilabi na sa mga lulo, mga lula, mga ginikanan, makita na siya sa mga bata sa sunod nga henerasyon kung unsa ta, kinsa ta, unsa atong gibuhat, kung ang nagdaig batas Ginoo, nagbasa ba tag Biblia, like lisod maguna siya nga diin ikaw ginikanan nga ganaan ka mo ingon kag maana kasi mo mga bata ang magbasa tag Biblia tapos ikaw mismo di pud ka mobasa, tapos imong lolo, imong lola stricto kayo nga diin mga tag simbahan, pero yung nag-abot pod gikan sa simbahan imong lolo ug imong lola kay kusog pod kayo mamalikas, so lisod pod kay na siya tungod kay ang impluwensya dapat ato apod ipasa sa ilaha. Kung unsa may ato nakuha nga maayo nga impluwensya, dapat maapektuhan sila niini. Dili tungod kay maapektuhan sila sa impluwensya sa gawas, ug mao nang igabot bati na noon kayog mga batasan tungod kay bati man ang nakuha sa gawas. So ato makita niini, tudloan sila sa mensahe sa Ginoo, impluwensyahan sila sa nindot nga impluwensya, ayo pod impluwensya nga mga bati. So kung atong tan-awon kaning duha, mao ni siya, be a good example. Dapat maayo ta nga ehemplo, isip ginikanan, isip lolo, isip lola, isip mga leader, isip mga pangulo, dapat maayo ta nga ehemplo sa mga tao nga nagtan-aw nato tungod sila mismo ang nakakita, sila mismo ang mosunod pod anang dapita. So kung dili ta maayong ehemplo atubangan sa uban, bisan unsaon nato pagtudlo og maayo, bisan unsaon nato pagsultig nindot kaayo nga pagsulti, kung wala nakita sa atong kinabuhi, kanang tanan walay kapuslanan. Do makaingon man tag makakuha sila og mga nindot nga pagtulunan, pero kung nakita pod sa kinabuhi sa nagsulti nga wa pod na usab, unsaon man pagtuo sa mga tawo nga naminaw. So ato makita niini kung atong tan-awon ang Ginoo ug ang henerasyon kaning duha
nalambigit man sa maong relasyon, ato makita pod nga dapat kita mismo kung naatad dapita sa tunga-tunga tungod kay kita mo oy nahimo nga murabag kaning mas nauna ta kisa sa ilaha mga katigulangan. Kita mo'y nauna, kita mo'y nakasinati kung kinsa ang Ginoo, kita mo'y nakakita sa milagro sa Dios, kita mo'y kita mismo ang nakabati, nakasinati kung kinsa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kana mismo mo'y atong ipaabot ngadto sa sunod nga henerasyon. Pagtudlo, pag-impluwensya sa ilaha, and be a good example pod nga diin mahimot ang maayong ehemplo nga makita pod nila nga sakto ang ato ang gipangsulti. Tungod kay kapakyasan sa pagpasa sa mensahe sa Dios sa sunod nga henerasyon, kapakyasan sa pagpasa sa mensahe sa Dios nga diin nalimtan naman lang, na diin nahimo nga murag bula nga nawagtang lang pila ka minuto o di ba ka murag yamog sa sayong buntag nga diin nagsidlak sa adlaw mga wagtang lang. Bisan unsa pa kaanindot ang gibuhat sa Ginoo, bisan unsa pa nga mga milagro ang gipakita sa Ginoo, mahimo na siyang walay epekto sa kinabuhi sa mga tawo nga sumusunod tungod kay dili nila masinati kung kinsa ang Ginoo. Sila siguro ang makasinati personal na pod nga encounter nila sa Ginoo, apan nindot man jud na sila nga diin katong mga katigulangan naagi mugiya. Tinuod man nga ang kaluwasan is individual. Tinuod man na siya. Tinuod ang kaluwasan tagsa-tagsa kita manubag sa Ginoo. Dili siya ingon nga awa mo gud ko tudlo is ang lulo mo na nga kung maimperno ko ilahang sayop, no. Tagsa-tagsa pud sa atoa natay tulubagon sa Ginoo. Individual ang kaluwasan. Pero ato pong tan-awon nga intentional dapat ang atong pagsulti pud sa ilaha. Intentional nga mugahintag oras nga diin tudloan nato sila. Intentional na intensyon nga diin mugahinta og panahon nga diin kung ikaw lulo, ikaw lula mo bisita ka sa imong mga anak nga naanay mga anak pod, mo bisita ka sa imong mga apo, tudloan sila mahitungod kung kinsa ang Dios, tudloan sila hilabi na pagpahinumdom sa imong mga anak nga nanapoy mga anak, pagpahinumdom sa ilaha nga diin mahimo silang maayo pod nga ehemplo ngadto sa ilahang mga anak or sa inyo nga mga apo nga diin ato bang magpabilin kung unsa man ang pagkamatinud-anon sa ato mga lulo, sa ato mga lula sunod sa ato mga ginikanan og magpabilin diri nato. Hantod pod kung kita nanay mga anak na ato pod ipasa ngadto sa ilaha. Hantod nga magpabilin nga diin bisan pipila ka mga henerasyon magpabilin nga diin ang atong henerasyon nag-alagad sa Ginoo. Kay sa bersikulo 8 hantod bersikulo 11 ato makita nga diin sa dili nato pagtuman o di nato pagpasa sa mensahe sa Ginoo ngadto sa sunod nga henerasyon. Pait kayo. Bati ang kahimtang sa inyong mga apo, sa inyong sunod nga henerasyon nagkinabuhi nga wa makaila sa Ginoo. Kung atong isulti ang mensahe sa Ginoo, mao ni siya ang kinalasan ug ikatulo. Ang bersikulo 7. Niining paagiha, musalig sila sa Dios. Og dili malimot sa iyang nabuhat, kun dili magmatinumanon kanunay sa iyahang mga sogo. O di ba? Nindot kaayo. Mao ni siya ang usa sa pinakaanindot ug akong igasulti nga mao ni siya ang pinakaanindot nga ibilin ninyong mga ginikanan lula ug lulo tungod kay kitang tanan mobiya ta sa kalibutan ug mao ni siya ang nindot kaayo nga ikapabilin ikapamana ninyo sa inyong mga apo, sa inyong mga anak. Kani siya kung kinsa ang Dios sa inyong kinabuhi. Nga ipasabot nato nga diin sila pod mismo makabaton sa sama nga Dios nga atong gialagaran. Nga naapod sila yung relasyon sa Dios. Og ilan ang ipasa ngadto sa ilahang mga anak, ipasa nimo ngadto sa imong mga apo. Mao ni siya ang pinakaanindot nga ipamana nimo sa ilaha. Nibisan mo biya sila sa kalibutan, puhon-puhon. Pero magkita-kita gihapon ta didto sa gingharian sa langit. Mubiya man kita diri sa kalibutan, mubiya ta niini nga lawas, mamatay kita. Apan sigurado ang atong kalag, ang atong espiritu magikatubang sa Ginoo nga ang Dios nalipay niini. Mao siya ang nindot kay kapamana. Labaw pa na siya sa bulawan, labaw pa na siya sa bahandi. Ang bahandi sa kalibutan usahay kani mga katigulangan nga ilang ibilin ngadto sa ilang mga anak. Ang mga anak magpatay. Daghan kog mga kaila nagpatay tungod sa bahandi. Tungod sa bahandi, tungod sa kabtangan, tungod sa gikabilin sa ginikanan. Di ba? Bati kayo.
Nindot unda pod nga mayon tag mga anak pod kanibang nagkumpit sila o di ba ka nakigbisog sila nga makabaton pod sila sa ipamana sa ilahang katigulangan. Og mao na siya ang relasyon sa Ginoo. Nindot unta no? Kay ngun ana nga punto. Anyway, mao ni siya ang mensahe nato karon. So sa mga lolo, sa mga lula, sa mga ginikanan, isulti, ipasa ang mensahe sa Dios ngadto sa inyong mga anak, ngadto sa sunod nga henerasyon. Og impluwensyahi sila sa nindot nga impluwensya. Og pagpakita nga maayong ehemplo at tubangan nila. Sa samang paagi, mahimaya nila ang Dios nga imo hapod nga gisimba, imo hapod nga gialagaran, imuhang gihimaya. Pohon-pohon kitang tanan lumalabay sa kalibutan, mabiya ta niini nga malata nga lawas. Pohon-pohon magkita-kita gihapon ta didto sa gingharian sa langit. Tungod kay atong napasa ang bahandi nga dili makawat bisan kamatayon pa. Ang Dios padayon magapanalangin sa matag usa, magampo kita. Labing gamahan og bala ng mga Dios sining panahona nining taknaa. Salamat o Dios sa nadungog ng mga mensahe. Salamat Ginoo sa pagpahinumdum sa matag usa nga din ikaw ang Dios nga diin kanunay maayo sa matag usa ng mga kinabuhi. Hilabi na Ginoo sa mensahe nga among nadungog karon. Ako o Dios nagaampo Ginoo sa tanan nga mga lolo, sa mga lula, sa mga ginikanan karon nga naminaw. Lord, I'm praying nga din ikaw o Dios padayon Ginoo magahikap sa ilang kinabuhi. Kung naa may mga butang nga kinahanglan nga usbon tungod kay naay mga sayop gamay sa pagmatuto sa ilang mga anak, sa ilang mga apo. Ako o Dios nagaampo nga diin ikaw o Dios padayon Ginoo lamdag sa ilang hunahuna, sa ilang kinabuhi. Nga diin ilang masulti, mapasa Ginoo unsa imong mensahe ngadto sa ilaha, kung unsa ka kamaayo sa ilang kinabuhi. Mapasa nila ngadto Ginoo sa ilang mga apo, sa ilang mga anak. Nga diin sa samang paagi, ang tibuok henerasyon, ang tibuok kaliwatan, pagkaanindot kung mag-alagad sa tibuok. Mag-alagad sa tibuok na mong kinabuhi, sa tibuok na mong kasing-kasing mag-alagad sa tinuod ng Diyos. Dalaygon ka o Diyos, ako Ginoo padayon nagaampo, nga diin ikaw o Diyos maghatag og kusog sa tanan nga mga lulo, mga lula, mga ginikanan, nga diin masulti nila kung kinsa ka nga Diyos sa ilang kinabuhi ngadto sa sunod nga henerasyon. Dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.